Mga returning overseas Filipino o mga OFW nga mopauli sa lalawigan sa Sugbo dili na paubos sa quarantine period basta negatibo ang ilang resulta sa swab test. Samtang dipinsa ni Governor Gwen Garcia ang lalawigan kung ugaling adunay nagtinguha nga paubos kini pagbalik sa taas nga quarantine status. Ano ang report? Gipasayon o gipagaan ang proseso sa mga returning overseas Filipino o sa mga OFW sa ilang pagpauli sa lalawigan sa Sugbo. Sa executive order nga gipagawas ni Governor Gwen Garcia sugod karong adlaw, dili na sila ipaubos sa quarantine period. Kini kung magnegatibo sila sa RT-PCR test inigabot sa airport, di ipahigayon ang swab test. Ilibre sa DOH ang RT-PCR test ug didto na sa nabook nga hotel sila magpaabot sa resulta sulod sa 2 ka adlaw. Kung negatibo, mamahimo nang moderitso sila sa ilang lungsod nga padulngan og dili na kuti-kutihon sa mga hingtungdang LGUs. Nganong gibuhat naman ni? Kay daghan kaayo ang naglisod karon. Di na natupunan ang ilang kalisod. Giklaro ni Governor Garcia nga ang gipagawas niyang EO iyang gikonsulta sa taga DOH, DOT, DILG, BOQ ug ubang ahensya sa kagamhanan. Sa pikas bahin, gipanghimugatan sa gobernador nga dili na mahitabo nga mabalik sa taas nga quarantine status ang lalawigan sama sa ubang mga dapit sa nasod. Gilatag sa gobernador ang datos sa kaso sa COVID sa lalawigan nga ubos kaayo. Apil na ang utilization rate sa mga healthcare facilities. We're managing COVID. How are we managing? First of all, pangandam. We have enough isolation beds. We have enough hospital beds. But not only that, we're working on boosting the immune system. Inay malisang ikinahanglan na kunong tutukan ang pagbuhi sa ekonomiya alang sa katawhan nga nag-antos sa kalisod. Ipadayon sa probinsya ang turismo ug ang Sugbo negosyo nga mao yawi sa pagbangon sa mga Sugboanon. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Palitang Bisdak.